Dito ang laptop ng Miradado. Ayan. Ito, ni Bawa na harap naman. Humanag yun na ito naglibot og pukot guys kining area din guys. Ang sunod na itong buhaton guys ang pagtahan na sad guys. Dili na ko karon magsimog pagtahan guys. Namurag doon na pa ko laing trabaho guys. Sumhigayon na po na guys. Ang importante guys nalibutan na itong pukot din hiya guys. Dinhinin na ako sa gibutang ang pukot guys. Kay daghan og kahoy guys. Dili kay init sa mga manok. Mga 70 square meter din guys. Libot nga to sluyo. Papantaan ni drone guys, di makita ang kuan. Top view ani. Nagtuhan to dito sa may Jimilina. Daghan kayong salamat guys yung pagtanaw sa akong video guys. Palihog na lang ko pag-like, pag-share, pag-comment o pag-subscribe sa akong channel guys. Daghan salamat og maayong adlaw na tong tanan ha guys. God bless.